Gi-edit ba ya ka? Ha? Yeah, live ni. Di siya live, guys. Recording ni. Layo ba sa balay? Yes, layo kami, guys. Siya nasa north, ako nasa south. Kasi white tin ako. Jason Gamer, white tin nun. Baktins kapin. Putin Kung tayo kapin. kung pwede ilaron kay boring na kayo. Ato bang kasa sa amin, ilaray mo ka gulingon ka na blingon. Magyud ka na, oo. Ingna nga, guwafo. Sunod lagi ka. Ha? Walaan na ka sa amin, mura kag buang. Gago. Manglingaw gyud ka. Oh shit. Nagkaon na ka. Yes! Sige, raglabaw tingog natin Trisha. Oh, ano dyan na siya kuhan? Honey Grace. Guys, first game. We just started. Oh my god. Uy, nai-harp na guys. Nai-harp. Another session. Nai-harp. Put to... Ha? Ha? Awa ka daw. Okay na. Ge. Bagasod ani bay oy. Ana, mo guna. Ting, ling, ling, ting, ling. Yang kinantahan ba? Murag yang di mao. Handu morning. So. Magkya. Oh! Oh! Gago floating? Teleport. The floating foo. Nagkay ko. Teleport. Nagkay ko sin ni balhin lagi sa ako sin. Wow. Teleport ka, Mars. La, unsa to? Lo gago, rin. Nek clown. Mulisir ba ka? Trudge. Mulisir ba ka? Tragic kita ka muli sir. Hala, pa isa. Red! Trish! Tira, Trish! Red! Ibutang sa cart, Trish! Red! Papatiran ka, Red! Shh! Hoy, clown! Hoy, psst! Namin, Red! Hoy, psst! Awa ka, botalo! Ilor diri sin. Dire, oh! Psst! Hey! Happy birthday! Lami! Guys, mag-concentrate sa game, guys, ha? Dua ka bukla? Nangamatay. Nalisir yung dua. Si Rehid. Na-reser yung duha, bay. Grabe ka si Rehid, bay. Wow, Gago. the laser, Kuhaan ka man. si Rehid, bay. Kanang inspired sa Delta Force. Wow. Delta Force. Uy, Hannah, baby. Hi, baby, Hannah. Uy, hi, baby. Ha! Tawag na. Masa to ko na doon? Wala, ngayon na lagi ito. May paghihatod ng isa ka monster lot. Josh, unya na ng Dragoness, Josh. Andre. Santa Excuse baby. me. Ah! Kuyawan ako, eh. Nakita ito ko lang. Ani ana mga balita dre na naisunog nga kablan dre sa may Cebu City kusog ang aso dre na isunog nga nawagan mi sa mga balansya daghan kayo palayo ko responde dre kay kusog ang sunog dre no awa. Bullshit mo no, eh. Timing nga to, brother. Uy. Ay! Nagaga... Nakoy feeling ba yan ay robe ba? Nensa? Ibuta na isa ka Na ay robe. Bay, ahente dyan sa rogang mapa, bay. Promise. Mupilit po. Uy, asa man yung dadon ninyo? Circle, oh. Ang isa lang ka monster lot. Ang duha na lang kaya. Delikado kay good. Abot man ang 15, buang ni siya god. Bullshit dato, eh. Dahil pong ugma. Depende, bay. Ano ako mabalik og live, guys. Anam-anam lang siguro. Kaya
you know, manggod sometimes kay I missed you. Sana all. Okay, nailot di ba? We are the Lutz. Okay, bilis! Oh, emang gida? Ah, nice. Oh, kung ida. Gigi. Gaw, timing nga to diri, natagak rin yun, nabuak. Diri. Excuse me. Uy, nailot din nga dako. Na si Lalay. Kaunsa ka diha, Joshua? Ayaw ko Streamlabs. Kuku. Nama si Lalay diri, oy, Lay. Lay! Ayaw, Lay! Lay, buta man na Lalay, oy. Di man namang hilabot si Lalay. Lay, kalma lang, Lay. Lay, kalma lang, Lay. Lay, buta na Lalay, oy. Oh, buta na Lalay, oy. Oh, tama, oh, nalalay na, oh. Nabuta naman na nalalay na, oh. Lalay, buta na Lalay, oy. Oh, butan ka na si Lalay. Butan ka na si Lalay, oy. Lalay! Luya ni Lalay, oy. Litsi mo kasi mo. Oh? Si Lalay magutugo, dili maguto ako na oy. Nagutom naman na nabibi na o, napalit naman na na food. Sana nakita nagkakapang buto na to. Kisa manalab ni bibi oy. Ay kap. I repeat, na-upscreen. Ano rin mo diya? Si Ang Aps, buhatan ha? mo sa upstream yung mga anak ra ka oh. Kumaps. Yari. Ang anak ra ka. Hi, Shing. Hi, Rogue. Malabay ko nimo sa ubos, ay sa ubos sa taas. Ciao, boss, Edreo. Taas bobo. Si upscream mo na upscream, bubo. Asa mo siya? Tigit. Anak ra ka, anak ra ka. Anak ra ka. Ano, piyang. Gigi. Dapat dili ka, dili. Gigi. Dapat mas-sleep. Oh, gaubo. Ayaw, gaubo ang bata. Gaubo. Mas-sleep. Na-sleep na baby, oy. Sleep ang baby. Laluoy na Sleep baby ang- na, oy. Mm. Laluoy, lagi daman ang baby, oh. Sleep ang baby. Sleep na baby, oh. Nanantang. Tangkoy. Nitong- Shepherd! Silang dua. Uy, na may upscream ba ya? Patlo ka na yung upscream. Kalaban! Wala, kalaban. Nibalik na mo sa agi. Wala, kalaban! Ito yung kawan mo, bay! Pulok. Bay, nakuha Gigi. ninyo ang luta ni sa ubusan ni Bay. Oh, nakuha na. Tagan Josh. No. Ika na. Rin, ito yung Gigi. Sabot di siya. Gigi, tarunga na ha, tarunga. Gigi. Gigi, straight niya. Right. Isang mo yung driver po rin. Josh, lamos lagi ka Josh. Josh, Okay. nagula lagi. Gawas. Over. Oh, gawas. Kamerang kontra. Tuyo pa rin. Gasapi siyang alat eh. Gigi. Mama. Bye na, mama. Bye. Kago. Mga toddler. Sana naman siya. Wala na, extract. Extraction naman eh. Baka sa din yung look. Litsi mo sa di sila. Wala pa yung tres. Kalmahi sa Trish. Gago. Mutaga ko. Tres. Oh, Trish, wata ang loot, Trish. Ayaw ko itarget niya. Uy, wata ang loot. Akay look oh. Uy, pinapa mo. Bayan naman, Dre, bay. Extraction ba? Naman na. Magamit ba ang kanon bisag dili mo cut na cart? Dili siya magamit Angel. Di magamit ang canon or katong laser. Dapat ibutang siya sa cart jud. Oh, dre. Ay, extraction din di. Putot si Trisha. Di siya putot guys. Kuha siya kanang cute. Cute na siya guys, cute. A cart. Sama na. Ay ah.
plato. Mabutang. Ano ga tubang ni mong laser Trish? Pwede na ko ii? Lamia, iiyan. Bubong, ano sa mo? Oh, yun. Tara. Tara. Usa na? Ayo, Tres, ikaduha na. Nay mata! Nay mata! Mata. Di, malisay yun ang mata. Di na ma-laser Trish. Wala, esak. Nay loot nga dako dre ba? Nakita nimo? Back in Scavin is live at Tik. Uy. Tik, nakita to. Patay. Namatay. Gilaser na po na ba? Yes! Amazing boy. Unsa to siya? Clown. Clown? Nainom! Nainom! Trisha, uy, naunsaw na si Trisha. Hoy! Saan siya? Dako, di mo HP. Ikaw. Gnome wins the game. Minus kaayo, ha? Gnome wins the game. Nato kalibo, giat. Kinsang ano, wa man ninyo gitanaw og tarong. Kita mo nga nanay nung ni Agni na diri. Imuha mo ko mga alagad. God, ganawa man yung badlugay mga alagad. Dapat, inyo tong patyon. Ganong patyon man akong alagad, ha? Ay wow! Dapat kamoy mo patay. Ay wow! Gatarong, ha? Naku, kinamay mo sa tong kwarta. Gayaw yan naman si mama eh. Gayaw yan naman si mama. Cool. Hmm. Gayaw May yan patong si siya mama. para maklaro siya mga yaw-yaw. Naida ko nga loot lagi dre. Oh, TV. Wah, sig hangad diha. Ay, where's? Ano na ginatawag na stand Mura up? mo tagkanang kuan ba ka naman. Mamalhin na sin ba mamalhin. Ang sa balutan na sa mga gabit. Oh! Oh, wala namatay. Ay, kaangko, pero kung namatay. Ato ni sa pikas nga extraction trash dyan. Tanda mo ta na. Ito, straight. Oh, gawin sa kadiha cool. Oh! Diyos! Nindot ni salida. Wait lang. Asa mo ko sin? Hinay. Oh, nanam lagi ni diri. Ano, gibutang man ninyong cart dili, no? Bulok. Ah. Okay. Extract na to. Sorry naman, Mikol. Kaya nagguba mo na screen doll. Muna bago aesthetic na. Lo, gagol mo man salida sa uno ko na magdadalit ang ulis gikan eskwelahan ba nga nay salida nga spider dira. Guspider na. Maya sa... Mo. Mga kaibigan! Ito na! Si bago Ang karon. kalaban! Sa kupunan nila Eugene! Ang lalaban! Si Alfred! At sa kupunan nila Takoro! Ang lalaban! Alfred. Si Eugene. Wow! Magulang tingog! Ano tiyo ka? Ano tiyo ka to babae? Raygon. Pinana din ba kada si Red, pinana din no. Kanang si Red mas si Eugene, ako si Oh. Taguro. Walang gentle. Anong gentle? Walang gentle. Narito na! Ang maglalaban! Sa kupunan nila Eugene! Yawa. Ang lalaban! Sa kupunan nila Eugene! Pinana din ba? Basta kanang grabe na kay skill di kami kalabot, Oh. pinahunong po. Ngunya. Ano din ang scene ba na kanang ginagamit na niya ang kanyang kapangyarihan. Ano kaya ang gagawin ko? Wala stop motion ba? Pinaslam dunk din kanang galupal padung pa slam dunk maabdan pagduhang adlaw una ma-shoot. Oh, bagaan na ba? Dagan kay backstory ang usa ka shoot na 3 points ba? Pinaliyat ba? Duha ka adlaw una ma-shoot. Oh shit. Raygon. Raygon gini. Kasi mo lang ka, Tres! Trish, daghala na Trish. Go Trish! Pang! Ako gid, dub smash, gago!
Mubuto na, mubuto na. Bullshit. Late na ko in a while. Well, thank you, thank you. Yan sa man. Tiyan mo na eh. Mag-extract ka ni. Mga hungang! Anong ginagawa niya dyan? Magtrabaho kayo! Panglot kayo! Bakit ka na? Tapusin! Sandali. Ay, mga hungang! Manglot na kayo! Mga bullshit! Bay, ang cart, bay. Bang ano na dito, bay? Bay, naghanag look. Lo, nay mata, nay mata, nay mata. What's going on? Pinugaranan na niya! Okay. Pong. Kiyong, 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 gentle. kiyong. Si QP yung. Tapos asang asa indestructible og Peter Knight. She was a fairy. She was a fairy. Tapusin! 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 Ayan na! Natalo ang isang kubunan nila Eugene! Bagsak ang isang kasamahan nila! Kawawa naman, uy! Kawawa! Patayin ako dali. Hop! Ah, talo! Ah, butalo! Tapusin! Butalo! Oh. Oh. Uy, asa ng kanon? Uy, ang laser! Ang laser! Whoop! Haha! Talo. Butalo! Ay, talo! Ay, talo! Gago! Hapita to eh! Bay, ang trajectory sa yung laser, bay. Bagay na usab na lagi, no? Ah, talo! Tahek, bayan eh? Peace. Gimana? Gimana? Okay. Tapusin. Nasa na ang kalaban? Kana, tapusin! Kulo! Lamya sa pili. Kaluoy. Osong ulo sa tapusin, boy. Ala! Naalagi duha ka red sa mapa lagi, bay. Naay duha ka red dot sa mapa, oh. 2222. What happened, Vela? Ngano man sila? Asan sila? Ano? Sa babaw? Wait, nasa babaw ni? Awa, uy, namatay ang duha. Kaluoy sa duha.
Uy, naikuan. Speak of Trish siya! Boss! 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 Hala, boss! Hala, nagubak! Kabuko. Buko! Kini sila eh! Boss, naka-mute ka, boss ha? Boss, angat ka? Piste, bigat! Tutok mo na kung kaya mo si Kian! Di man yung mga nomoy. Bay, kuya sa mga nomoy. Bay, nawala ang 5K. Bay, katong loot sa monster. Yawa mo ng mga nomoy. Mao yung gisiguro, bay. Ah, bugo, abay. Bay, Luto na lang as ang in, ibang- bay. Makasapot. Bullshit ng nom. Uy, hi, Boss Lee! Malubat mga yes na siya i-charge. Hi, Haze. Naik-clown! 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 Ah, putut! Naik-clown na, naik-clown. Charge na, charge na tong kwan. Dali, dali, dali. Kunin siya. Tut, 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 tut. Oxygen. Tol? Oh! Gago! Ano ba ta? Charge! Na? Badar! Di ba na? Ah! Mamatay mo! Mamatay mo duha! Hawa mo dira! Usi pakyo! Usi pakyo! Health, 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 health. Bagay health, bagay health. Ah, si Joshua. Ah, siya ba? Bagay health, bagay health. Agay! Na, manguli na ta. Uy, 1/4 pa kanina. Buwak! 1/4 pa gani. Oh, wala na. Sige. Uli ra gud no. I-charge yung maayo ha. Tanawutag mo, charge ba na? Lulu. Yawa! Sorry. Abog ata ni eh. Sorry. Let's go. Naadri ang kuano feather light ba eh. Kuano? Feeder light. Feather light. Peter Light, pura mag-paralight. Feeder drone. Siguro. Feather light. Paralight, Peter Drone. Sige, tara. Let's go. Kanipot siya no kumaka. Kung ano? Ang mali siya Ge. eh. Piste Sige. na naputaan eh. Bay, maka-remember mo kanina. Asan nung? Dire. Trish! Tara. Trish! Good to Uy, see you! hello friend. Ano na nabilin? Atakihin mo ang mga bushit. Nay extraction dire. Piste ka, Trish. Nagumuni mo ba? Ligo na ba siya? Unsa ka kun Trish? Lo. Bay rug jud to bay. Rug to? Dili. Ay, upscreen. Upskirt. Oh, dapat di extraction pa dire oh. May pinakaduol sin. Mani pinakadool? Murag mo ang pinakaduol. Straight na ba yan? Oo, masan. Yeah, pag DJ na. Guys, mo andar na kalkis in random place. Algi, Vava, Jed. Ano yung pangalan niyo? Alvi, Vava, Jed. Hi Prince, good evening. Basa-basa magsipat-sipat ako sa comment section guys, pero ka-concentrate mo sa game guys kay mas mayam na concentrate kay focus ka niya ba niya imong attention na niya love nimo siya niya I miss you niya I love you. Ganina ra mo, yes, taod na gamay mga almost 1 hour nata. Di gago! Bullshit mo ka oy! Tres, ay HP nimo. 51 sin. Ganun ako. Ari. Ganti kag 10! Kasi magingon? Ikon ako sa babaw. Babe.
Oh, masud lagi ka diri. Masud ka sa banga ko, gamaya diri nimo eh. Tago nga sa butang. Kina? Oh. Pumunta na nabilot. Na ay lowat. Dire sapat ta. Wala. Pasting yaw. Na! Saan ni siya? Walay lot. Dito. Kuya kang duwa. Naa dito sila. Nadiri. Gasunod ang duwa. Gakuyo ka to. Naa sila sa sila. spray. Jeff, pahula ko, Jeff. Ano na, dispon? Wala. Narana. Nainom. Nadiri. Ay, wala naman. Despawn ba yun? Despawn? Wait, ibilin na ang lo. Dali. Okay. Ibilin na nato. Wait. Trish, mamatay ka, Trish. Wait. Ay, saya na. Stop. Ibilin na nato, Andre. Ibilin na nato. Trish! Wala ako minion! Wala ako leader! Trish! Isara na ka mo! Yate! Pag. Wala na siya ilot, no? Uy, asa siya? Wala ta na lang musaka. Wata, usaka. Wait. Ready na ako. Okay, ready. Ready. Ay, sirado, tala. Di, munaknak man na siya. Hawa diha! Hawa! Dili siya musaka kinasak siya. Stop. The step, bro. Muna dia, bubunin ng saka. Maigo mo lahosan yung laser. Mo diretso na siyang ulo. Na-stuck siya kay. Uy, manabibi. Uy. Call. Na-stuck ang baby do. Lulululu, na siya. Ano siya na-stuck boy? Ready, get Check the ready. filthy animal! Oh! Tama na! Kalikato. Wala na ko sa kanyan. Wala na ko sa kanyan. Wala na ko sa kanyan. Hawa. Ga-record ko. Wala kang gaklikato. Wala na ko sa Ga-record kanyan, ko. boy. Boy, wala po ko ni click ato, boy. Wala na ko sa kanyan. Boy, hawa na ko sa kanyan ba ya? Hawa na ko sa Nilayo na ko ato ha. Nag-record ko. Pwede? buwan. Ay, kuya na ako yung pasanginan. Gagunit ko sa loot. Sige, Jod. Di, Ha? nangutana ako nimo. Niya, di ko ikaw. Nangutana ako na... Ano nga? Nihilom ka. Boy, nga na to, boy. Ning automatic lang ito siya tiro, pod. Nilayo pa to ato, promise. Boy, I swear, what you binuang? Seryoso, wala gid ko ni click gid. Wala gid. Kita man ang nailine nga ba? Kita man to. Wala may naka-ani. Bitaw, no? Unsa na siya? Na siya tendency nga, boy, nga na. Abot na niyo. Tres yun! Buhay na ka, Tres! Di ba? Pag nai mo gamit, na yellow na mo gawas. Wala mo ko'y nakitang naka-yellow dito. Gani. Ngano ka to, no? Ihawa naman. Ano kaya to, no? Gani, ngano murag ko siya double kay ka. Wow! Brother! Ngano nga? Ngano kaya to, no? Hando man. Ngano man? Ari, Trish. Okay. Sikat. Uy, nasi Tres siya. Narito na ang tatlong salarin! On the left side! Bye. Bye, actually, tama si Joshua. Kung inyo ang i-review ang recording, wala gi yellow nga kanang pupot sa sa kanon. Ani bo. Wala yellow, brother. Wala, beta. Wala ning kupot sa kanon, brother. Nidagan, beta ko. Wala yung bitay binuang. Gumalaw lang ang kanon Wala, brother. Walang may kasalanan! Okay, Feeling lagi na ako glitch. Either glitch to Clang, or clang, clang, design clang, to clang, the clang, game. clang. Pacha. Either glitch or design sa game. Naka nang murag Girit, tendency. you're nga the canonist. Nawa siya. Para sa tong ano ba? Ay!
Ay! Psst! Ay! Psst! Bay, nabubak na sa likod! Ha? Nabubak na sa likod! Nana, Red! Coming na siya, Red! Kuno, Red! Ha? Lame! Sina, ina. Nagawa na natog na sayang ang monster loot karon Bay, daghan di kay bay. Okay, boy. Wait. Oh. Kasi kira ito syagit, ani? Boy, promise, hate jugay ko na siya ng monster, boy. As in, boy, hate jugay ko na siya. Tabay, exact na bay, parang boys siya bay. Hulog ako! Asang exact siya itong kuwan nun bay? Dito na, kato na dito. Balik mo dito. Nom. Bantay mo sa up screen. Napainom, patyadaan. This one. Bye! Padik na. Wala bay. Nadiray. Da, lang eh. Dali na. Naghanak domay! Gani. Feel ako ba kay ang mga gnome ba kay mugara sila maayo kung nay monster loot bay? Ang mga gnome kay mugara sila maayo kung nay monster loot. Kalag man na nila. Try. Tara. Uy, butang na dara be. This one. Ano loot diri daw ano? Na. Pila na siya bay? 40. Ituot ang cart. Wait, maguba ni ano? Maguba ni? Sakit. Ay, sa. Maguba ni, dili. Na may lutang cart wala. Uba, nata kasi. Hindi ako ganda plindaan. Why loot ang cart? Oh, may loot ang cart ata. Why loot ang cart? Balik na nga. Ang ulo nito siya. Ready, excuse me. Nice one. Masa nga level? Level 6 man ata. Nakain mo lagi ni kay Trish. Gogo. Hindi, mula yun ako. Sa amin yan. Sino kaya ang salarin? So, abangan sa susunod. Sino kaya ang salarin? Abangan sa susunod na laban! Yan na po, si Trisha, nabuhay siya ulit pero ang kanyang mata naging singkit! Litsi mo ha. Chat ko na. Glitch man daw, Trish. Glitch. Lagi glitch eh. Eh si Zed, nagtapad ba ming Zed? Nagkuha siya sa loot. Ako nitagan ako. Kapalusak mo ni Be. Gago na klan. Hindi na pumudola na. Ito pa sa kuninyo. Natruma. Oh, ano na? Mo dire. Dito na. Dia. Natruma. Okay lang taga eh. Alabay. Na ay gaatang. Aray na gamitin. Oh, na happy 3 friends na rin. Ay, Carl, kamusta mo dia? Tara. Bye-bye. Loot rin ba eh? Guys, open ang next extraction, guys. Open ang next extraction. Loot dito? Napumalidag kong loot dito sa unahan, guys, oh. Gogo, Roy. Gogo kayo. Ha! Nay mata! Tabangin ko ninyo. Nay mata! Guys, nay mata! Kabush yan. What time nag-start? 7:30 plus man ata or almost 8. Uy, hi Boss Dib! Kamusta ka, Boss Dib? How are you? Everybody, Kuya Baktin, welcome to your very first live. Thank you and good night. Uy! Headset and a... Instruction naman dahil dahil. Oh, another instruction ba yun? Oh. Piskot ah, mamatay ko. Hindi ano,
ani. Kagubot bay. Bay kagubot. Diri ko ani. Bay gubot kay bay. Pupot kayo pa yawa. Malumat na, malumat! Ala, malumat! Bay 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 bay. bay. Paputay, paputay, paputay. Paputay na sila. Paputo na na. Trish, go Trish. Trish, maigo ang kwanta siya, maigo ang ano Trish, maigo ang Trish, naigo ang loot Trish, loot Trish. Trish, naigo ang coin purse Trish. Naku nga nawala Trish. Kuyo. Kita kasi duha ka clown. Hayahan mo pigihawon. Iyong ko maigo ang loot. Tinira mo pa talaga. Uy! Nasa na ko si... Uy, Madam Auring. Kamusta ka diya, Madam Auring? Una-una ang inyong mama, papa. Oh, ginauna naman mama. Una-una kung giunsa nila pagsekripisyo para sa imuhang kaugmaon. Oh. Una-una ug unsa ka kapoy kada adlaw nga maningkamot sila para ala kay balon ug naa kay makaon. Ding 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 ding. Higda sa imong banig. Una-una ug maayo. Ug ikaw gamay grado. Paningkamot para sa imuhang future. Asa to yung game mo boss? O gamay o grado? Normal ra na Isa yung gamay o grado? Okay. Masam to. Ipaguwas tanan. Ipaguwas ang imong gibati kung naa kay gitago nga kalagot. Kung naa kay gitago nga kasuko, ipaguwas na. Una-hunaa nga naa ang papa si matubangan ug ikaw mo ingon. Papasalo ka sa akong mga tatagan! Ganahan naman gugo nga natanay ko'y nako'y extra pang palit og snack pa na kulang mong gina kong balon ko di mahal naman ko dito sa kantin. Ngunang demanding kay kong balon kaya ako magkukaon. Ug ang mama ning ingon. Salamat sa mong pagka-honest, nak. Okay ra jud kayo na, nak. Padawat ra jud ako kamatuoran nga ikaw dako jud kakaon man ang kailangan kada kong balon. May hugon ni mong murap kon. Nak. Kasabot ko nimo. Tanawa akong tiyan. Gaburot lang ni. Dako po kog kaon. Salamat kay Mapa, kasabot yun mo. Dili man ko tignisyo. Wala mo ko'y barkada. Ang ako alang, mga kaon jud ko. Bahala ng tanan. Basta mabusog lang ko tiyan. And then, I bow, thank you. Og diha natapos ang istorya sa atong igsuon nga si Jason Gaming. At ang isa mga musunod nga adlaw sa sumpay, episode 1001.
sa kinabuhi ni Jason Gaming. Yay! Another episode. Episode 1002. Minaw na ko nakatulog ko na naminaw. Mao ba? Sige daw. Uy, gago ka! Uy, uy, uy! Sige, Parehar kay di. Karoon episode. Paluoy, mabuok na. Paluoy. Babay, nain niyo ba yun? Nagitay loot ba? Daghan na kayo nangagkuba nga loot. Oh, Trisha, ayun ko ayaw itira ang laser. Wala, minus 30k dito. Go na. Inay na. Yan na mo, signante! Okay. Na? Naimo ko. Okay na, Trish. Go. Naimo na ko pera sila. Be, kuha na ko laser, be. Isa. Wala, kalmay, be. Kupti. Kuha na ko laser. Iro gamay. Okay, goods. Okay, goods. So gamay. I think pwede na nimo mapatindog. Dili? Ayaw na itindog. I-feel Dili na, ako okay. matumba. Eh, Dili. Kupti sa. Dili. Boy. Unsay plano nimo? Akong kaon ng parta. Ilagay mo Okay. ng parta. Ayaw na lang, Trish. Di ihigda na lang siya. Akong ansay. Sige. Wait, inine ko giruga sa kuan na base. Okay, goods. Higda na ko di. Ihigda siya. Okay. Dad-o na lang kayo ng Nahigda first. na. Dad-o na lang first. Gaan raman na ba eh. 9k naman na. By 9k ram di. Di pwede man siya mapatong. Ang patong ra. Pwede man. Ikot. Kuha na ko ulo. Gikuha na ko ulo ni Joshua. Okay, ipatong. Ilaw sa dito. Okay, manan Trish. Batong Trish. Ani ang mga kahigsuunan. Ang usa ka istorya sa atong mga higala. Kung diin, adunay disgrasya nga nahitabo. Mo-deliver ta sila sa lot. Pero nay naabot nga clown. Namatay ang duha, nabilin ang usa. Mao nga ako maningkamot para sila mabuhi mga kahigsuunan. Pagkaluoy sa atong mga higala, ato nakuhaon ang last nga ulo sa atong amigo Jason Gaming. Nalabay na ko siya, unito nagbalik atong isa ka sa babaw. Haron mabuhi atong mga higala. Lay! Ayaw, lay! Okay. 17. Fuck this shit. Oh my god! Ayaw sa call! Call tayo sa dyan, call! Oh, bitat, uy! Oh my god. Ay. Welcome mga higala. Welcome. Ninggawas ang dalagat. Welcome to Mobile Legends. Nang hinuktok ang usa, wala katuo sa unsay nahitabo. Na-shock pa siya mga kahigsuunan. Mga kahigsuunan, na-shock pa atong sa kauban palihog sa haka. Wa pa siya naulian sa iyang kaugalingon. Na-shock pa siya. Doko siya ba eh, doko siya. Ni-shock pa siya. Tanasan naman eh. Nadufrat. Oy. Oh, bayapitan ako maigoto niya pa ba eh. Oy, maka one hit ba? Ayaw ba mo, amping ba mo sa mga loot to kay once nga maanaan ka patay na ta. 1 HP ba ito? Tara ba eh. Bye ka na po. Di sa ta mag-name. Bare. Ganti kag 10 HP. Napa ka? 10 lang, tagay sila 10. Binlik 10 nimong kaugalingon. Boss, 15 na lang ni mo sa... Punta ka tag dus-dus. May bomba sa left side. Ninaya lang ba bro? Ninaya lang.
Trust ba doy? Ano lang? Oh my god. Na-upscribe. Na-upscribe. Oh, namatay! Noise! May clown brother! Kalma mo. Straight, kalma mo. Kalma. Baby, kalma. Oh, kalma. Asa malasin marahin na para sinambara sa kalma. Oh, kalma. Bro, kasi tabog mo ko eh. Tabangin ko. Tabangin siya, Joshua. Sa tabog mo siya. Puta, Tres! Tres! Pero siya. Ready na mo, uli na mo. Uy, naratol na ko to Angel ay buang. Ninita. Oh my god. Inay lang. Ti abay eh. Ala ko lang ni be. Ay sa magdol. Sik. Ako lang ani. A few seconds later. Guys, live. Trash! Kagubot, mas kinabuhi. Bye-bye. Dua ka clown. Oh no! Kaya na Joshua. I think kaya ni Joshua. Sure. Madungagan check HP. Make it. Nice one. Oh no. Red! Isang na rin! Red! Manuhin kasi ko na red! Isang na rin! Red! Kaya mo na red! Red! Isang na dyan red! Red! Isang na dyan red! Red! Isang na red! Red! Isang na red! Isang na red! Ay, napagtanga red! Red! Isang na red! Red! Isang na red! Let's go on! Red! Kaya mo red! Let's go on! Red! Puta, rin sa ko kinawa. Lagi may lisod kay 64. Mo gina kay pinaka-stressful nga level ko nag-experience. Bugo to boy. Oh, Mo kasi pinaka-stressful nga level kay kabalo mo. Level 6 pala gani. Daga na kita na-experience sa 64 kira tong bullshit eh. Atong kuha na nino, puro health. Puro na ta health, kuha na ta ikon. Kuha na upgrade, puro health. Ayawa ka. Retin, start na retin. Ikaw manggod. Gano ako. Oh. Ayun ni. Ayun ang string. Crystal to. Bugo to boy eh. Patay daw siya. Dito ra mo. Ako ra. Ay, sorry. Kita ka tong niboto. Uwi na ko, safe na ko. Nigo. Kaya na ko niya krodri. Gago na clutch pa to boy. Gaguho ato boy eh. Confident ka. Ako ra ni. Dito ra mo. I-consider na itong pack this shit. Kay daghan kay panitab. Ay, puya. I-check niya ko itong recording, Angel. Gago kito. Hi, kapuya ba eh. Ibulpor naman ko sa mga. Nikuha kog 25 ba eh. Nikuha kog 25. Kisay 1 HP. Ay. Kuha ng 100 ako. Kisay 1 HP, kuha ng 100.
Hinuktok mga person. Wala na tayo, ano? Try siya. Wala na tayo, recharge mo. Kwa. Oh, na-recharge. Naalagay na abin ako. Nawala na siyang cannon ba eh. Si Aldin. Bro. Okay. Kwa ni. Pila man eh? 50. Thank you. Josh, isunod mo, Josh. Wala si Josh. Oh shit. Kaharas ba ninyo eh? Kaharas ba ninyo? Bye. We cannot afford nga mag-inamuan ng lepis. Uy, serious ta. Buang. Kuha man to serious. Kailangan tag health, kailangan tag recharge. Ay, ambot. Tatabay. Kuha tabay. Kanang, kuha tabay. Focus sa loot bay niya. Extract na dito bay. Nakadila ni Alden ba? Bay, focus extract bay. Focus extract. Loot extract. Loot extract. Tara bay, loot extract bay. Bahuos kung ilo kay gago. Ay, kaga. Uy, nice! I like this map. I like this. Oh, nay bata. Saan bata? Excuse me. Doggy priority to na to. Excuse me. Uy, kanino? Nice. Hello. 4K kay bay. 4K. Gago, kani ang mga... Eh, brother. Ay, nalanggo. Itono lang tika dito. Itono lang tika brother no? Bre, kaya ra bre, ada ra. Ako ba? Makatindog to diri sa tumayan ni. To. Amat dito. Ay, kabush! Need mo ni. What level ni? Level 7. Ano sa? Mudak ko juga ni. Bugo ka dyan, Sharp! Wala ko kabalo na yung monster nito. Kuha din yung mudako dyan mudako dyan. Kita ka tong gatas? Gatos. Tong gatas ito. Kita bitaw ko. Lain man mong yung mudako. Ang ulo may dako dito. Buhay pa mo. Oh, iko to. Okay, go. Nice! Oh my god. Bata! Bata! Laser! Hala! Hala! Pisti na bata! Bata! May bundak ko na siya, good! Bandak. Dari. Ay, napuya gitu. Episode 2, ukta sa bata! Narito sa pangkat ni Eugene! Namatay! Kawawa naman, oy! Clear. Nasaan na? Ted. Nazin. Uy. Yanan. Kago, nitingog ka ba siya, Trish? No! Wing! Waping! Oh, chuyay!
Bata. Wow. Bawsin ko ni mo bata akalaki. Nakatingog bay. Naikar diri bay, naikar ilam sa kanang kuan ni Kuranan bay. May gitanaw sa bata, may gitanaw sa bata. Galag ko bay, galag ko. Bay ni bata. Si Trisha, sila din. Buhay ra? Nara. Na si Trish ka ba ako sige bote Trisha brother. Nikuha siya loot atong katong sakyanan, katong car ba. Upo kayo. Iyang gibutang. Iya magisunod-sunod. Pag-abot sa unahan na shotgun. May usama ni may kabayan. Namatay. Sige dabe. Ako to sakyanan. Pawatay Malaysia din oh. Murjog may nahitabo. Murjog may nahitabo. Murjog may nahitabo. Gay. Ikaw ang sakyanan na si Rihid ang shotgun, babe. Gensman din. HP. Gay HP si Rihid. Gay HP si Rihid. Asan ako? Disrupt. Kuha ka ng lookout ko ba? Lookout. Under sakyanan. Matay na siya. Namatay tayo ko. Ayawa. Namatay na siya. Napay sa car dito Trish. Bisig na kaduhaan to balik. Para matay na sa kaba. Oh, nigawas na siya oh. Napayusa dere. Boy, makailad manibay. If tanawon nimo diri bagay mo ra Shotgun! Ulog dik. Piste. Ay, biyay. Shotgun. Whittler. Bay, napinakang dagkong loot tree bay. Uy! Merong isang namatay. I-ready na. Ano ko? Uy! Sorry siya. Buong mo siya. Ano ka, Lods? Wala eh. Rihid, namatay. Ikabus. Ay, boy eh. Ano ba dayo? She was a fairy. Nanapot siya, duwa na po sa siyang car niyo. Naana po siya siya tarak-tarak. Tilan gid. Racing ta, dali. Racing ta. Dili. Unta, George. One. Ready? Dili sa linya, George. Okay. Ready? Set. Go.
Uy! Sama na kay! Uy, pilde. Pilde ka dyan, Sharp. Usap. Ready? Yeah! Set. Ready, Go. Yeah! Gibak shot ko. Ayaw diri, Car. Baka among jugo. Ayaw diri, Car. Ayaw pa doon ako, Car! Car, ayaw pa doon ako! Salamat ako ba? Layo na siya. Asa mo siya pianan? No, Diyos, ang nahan! Asa siya? Sa ba? Dyan ang sakyan pa eh. Hindi siya mahawa, Sid. Ay, bustot man din. Kung pilit-pilit, galag ko sa mong view, Sharp. Wala, okay. Okay ra? Kapilit-pilit lagi ko. At least, patay. Nah! Knockdown na to. Nai-shotgun na. Nai-shotgun rasunan. Gigi. Pwede Asa akong... kong lutong igamit? Naguba. Nadre, naibata, dre, kuha ni pre. Kuha ko na. Madamage di ka, madamage. Psst, yawan ko eh. Are you kidding me? Nagdalong ko na siya sa layo. Eh. Uy, hi, Bruce! Oy, sorry, bye. Di lang kata, kapilit ko ba, promise. Hindi siya nga ano. Di ba ko lag? Pero ano, kapilit ko. Tungkol ni sa map. Uy, kako. Bangag din diri. Grabe ang pagsulay, grabe dyan kayo. Piskot man eh. Dagkan kayo siya kuhan. Kani ba? Kani siya nga loot ba kay... Bati kani nga loot oh. Madami siya siya kaswaton. Oh man, are you kidding me? Oh man. Oh. Better? Ay, shit, gila siya ba yun? Dali na Kis- mo na siya pat. Yan. Kisa man. Dali na siya kahit. Ang skewer na agad yung shotgun na. Wala ko'y makita. Wala ko'y makita. Pila na lang ni Boy? 13k? Hindi na siya maabot. Madami siya ko niya kausap. Bati ay. Revive ta nila? Revive ta. Gigi. Last na ako ra ni. Gigi. Ay, butan na lang ako skilled. Go. Wait na lang, duha ka ulo dito tulog. Wait, stop. Titry siya ra.
Si Rehid. Si Josh. Patay siya? Buhay si Josh, buhay si Josh. Aboy siya. Buhay siya, buhay siya, buhay siya. Extract ko, extract. Pilit-pilit ka sa map. Pilit-pilit bitaw ko ay. Sa map ni siya, sa map. Nga pilit-pilit ko. Yeah, mag-racing pa ka? Ha? Ha? Patay si Josh? Ay, buhay ko na to! Okay, pag-racing pa, ha? Bush. Oh, ayok, mamatay siya. HP, HP, HP. Sakit. Ay, sa buhat ko eh. Oh, size na lang akong dugo, okay? Kaya ko ni. Na-icon, Reda, kanang ano, shotgun. Ano lang. Nadring next extraction, bay. Daghan pa kay loot, bay. As in, daghan pa kay loot. Nadri rin do, dagkog loot rin. Naiulo. Naiulo. Nasa second floor. Gigi. Stamina lang, stamina. Kaya na siya, coming. Kaming ng ulo. Sid! Ha? Bata, Sid! Tabang! Na! Hoy! Puta ka! Yati! Ano ba ito? Oh no. Sawa. Patay na to. Kabo. Aray ko din. Naiulo rin. Di ka masakto din rin. Yahawa! Mati oy. Pilit ang game na ko. Tapos sa map niro, sa map pa na siya nga magpilit-pilit ko. Wala ko nun, boy. Kako, asa na? Red? Na-red sa map pa, Red. Na-red sa map pa, kita ka na? Hello. Ne? Naalaki. Yawa ni suraan niya eh! Bakit itong ulo ni J-Sharp lang? Wala ko asa to. Wait lang. Check lang. Bay, daga kay loot trip yun. Ano inyong gibilin ang kuan? Di, gikuha na sa bata. Ay, oh shit, masih. Wow, ako'y nagputang. To. Careful lang. Ito kong loot sa babusin. Naalagi. Namaasa namatay si Jason. Shotgun, Trish. Na, bata, Trish! Bata, Trish! Trish! Dire! Bata! Hala! Ayaw sa pool! Second one. Ay, madabay. Oh. Ayaw. Wala din na siya maigo. Di siya maigo dra. Wagid, dawaton.
Boy, lisuro na boy. Uy. Kabalo mo nga ng lisod ni? Alangan, sagikan level 1 to 6, puro naman to tripping. What ay tarong item, bullshit. Puro na ta HP. Ho? Pag-start na to, level 6 man ta ditso. Ang previous day, ani, brother? Nakalaser man ta ato. Shit. Alangan, kaya ang previous raw, katong 63k gig nga. Sabi, ito siya, gasikin ko. Ay, Elisir mo na yun. Kasi uban mo sa DNC. Dagan kong member sa DNC, na ako'y guild sa DNC. DNC or DN Classic? Dragonist Classic. DNC, letter D, letter N, letter C ba? DNC. Asa sa sira? Kago. Grabe na kayo ba eh? Nag-watch ko. Ura na ba yun eh? Taon na. Isod na dyan siya ba eh? Actually, nindot man siya nga, ano? Oo, nindot siya nga lisod lagi. Nindot ang tripping, mga level 1 to 5. Okay ang tripping, pero pag-abot na mo din. Pwede mo dyan sa DNC, level 11 pa ko start. Trasad na ako. Okay na, open naman ko guys, magpasalod ng mga members sa DNC, sa Dragonist Classic, pero ganahan ko magpasalod ng mga at least 32. Ako ang requirements kay mostly magod sa mga modjoin sa akong experience sa modjoin dito mga level 32 below, 31 below kay mong undang manggod. Naganahan ko nga kanang committed kanang active gid ba. Malagid ba eh. Mahirap talaga ang kalisod. Nindot ni siya iwan. Patahon mo alas 10 guys, alas 10 mag-end ko. Pare. Asa na yung kanon? Ay, mulag mo gano'n si brother mag-live. Saman. Just first. Mulag, marata ka mag-live. Kaya ra? Oh. Grabe na dyan siya, bay. Grabe na gid kayo ang ano nila, bay. How makapil sa Discord ni mo na si Aline? Nako i-link sa akong bio. Hopefully it still works kay guys, kung ganahan mo notify mo dayon sa ako ang live guys kay mas maayo mo join gid mo sa akong Discord. Kay sa Discord ka-announce mo ko every time mo live. Hi Ayan. Grabe nga sa day. Grabe gyud. Katong before aning map kay katumoy daghan kay nitabo. Tanaw na ko tagpila to I think mahal. Before ani kay daghan jud kay nitabo nga kuan. Nag-face cam mo ba niya pero nag-off cam na ko guys. Uy, shout out sa mga send of coins yan, no? Si Angel, si Trisha, si Mitsui. Thank you sa mga coins. Si Kape, si Shiwi, si Amor, si Suicidal Thoughts, si Jay, si Rexky, si Caspi, si H2 Uli, si Become Rex, si Shing, si Prince, So Gillen, Chicago. Oh, salamat kay guys. Hi P. P ra yun, letter P. Regards kung Xing Xing. Wa si Xing Xing. Wa mi kitang Xing Xing Bubbles. Hi Ken. Permente good survivor sa Tricia. Nice Tricia ba gamer mode. Gamer mode. Ni utong na bay. Gamer mode. O ano ni? Happy birthday po. Ay, wow. Niya clutch, baka revive pa man siya. Birthday siya mag birthday ni Marlo. Sa mapa. Hi Mark. Hilom na kayo. Gago serious mode na kayo na si Tricia guys. Mo clutch yan mo clutch. Ang lisod ani kung ma-encounter nila first time kita ko nag-live ko boss. Oy Mark daw, tao na dyan ko naka-live ba. Pero mag-live na dyan ko ba. Pag-liko na ko ba, timing ni liko ko na. Kung sa rin obra ni mo brother. Say obra. Ano to? Say obra ba. Hi Kina, hello. Patay na bata. Ito, wala lagi siya sa abay. Pareha mo ko silang gamay, no? Boy, mo make sense, boy. Kuhan sila ka ng friends. Hi, Noot. Not. Ganoon.
My chocolate body. 1 versus 1. Mao nang ubra. Si ubra uy. Trabaho. Kuhan ko ba kanang I'm a beautiful and cute person with a great personality. Wait, duha ka bata? Di isa. Bay, di just hilabtan sa bata bay. Ka-Berks sa labi, ka-Berks. Duha ka bata? Or spewer ang usa? Duha bay. Dagana nag-monster no? Dalian ang dagan sa monster sa level 7 eh. Palisod na kayo. Dito ko lagi sa upgrades pod. Wala duwag di wala. Bota iduwa. Pila din tinood height ni Trisha. Hindi mo na ubo gid si Trisha guys. Sakto lang. Para makita nimo siya. Hi Marlo. Kasi may ka archer sa DN. Yes, bonsai. Nakoy acro ba eh. Wala na ko gusto eh. May sakto kay item. Plot twist. Wala white PC ba. Tinaabay. Back tins cabin. Pero wala na ko naka-upload ba eh. Basing kan ni. Ang ani recording. I-upload ko ni. Tibuok. Clutch ba eh. Maklatch. Pila ko maklatch yun niya. Kaya wala. Kuhan kay siya. Pasinsyado. Kaya siya. Pasensyoso. Pasinsyo siya. Papa niya. Height ni Trisha kay 5 feet. High-end nga PC mong gamit. High-end nga PC. Dili siya high-end by kasi entry level lang siya by. Ano lang. No, na ulo by. Napidyo ulo. Kuwara siya by. Naka 1660 super ko nga GPU niya. I mean, naraman ko inaong. 5600 nga Ryzen. Nara sa kong ulo. Sakit ba ang Bowmaster or Acro? Level. Sakit siya bonsai. Wala ko Twitch guys. Mo'y usa sa mga needs ron sa Twitch guys. SDNC. Wala ko gaano guys. Kaya abot lang. Feeling magod na ko kay ano. Wala kay tao dadto. Pila edad ni Trisha? Na kay asawa so nanas ko ma. Kinsa nas ko ma. 29 man natin siya. 29, 28. Paliw ko hipo sa nabi. Char lang. Hi lovely. Bay daghan na yung monster so bay. Siya kay siya na lang man usa dira. Botog is this Wala man siya katabi. Hiya. Ano si It's Me? Bata lagi siya tingog. Oh, okay, ano magina basta Kalito laser sa cart. Nami laser basta sa cart pero wala young na at heart nag-charge. kabay. Mo reflect dyan na sa imong personality kabay regardless sa imong age. Basta young at heart kabay. Dapat man di mo dapat mag-stress sa life. Loy natin Trisha. Yung clutch na si Trisha, wa? Mo clutch siya. Ano pa pahilom-hilom na siya pero gautong na nagkuha na siya, nagpray na siya. Mga say may level yan ang Master Acro. Kuan level 15 makakuha na maka. Hello. Payapita to eh. Level 15 maka-change na ka og kuan job. Acro or Master Pilion. Unsa lay trabaho nimo brother? Trabaho na ko kuan bay. Naro sa balay. Work from home ra ko bay. Nice one, Katrish. You're the 9K radi ay bullshit. Binaw kabot. Wala kay naong ya. Wala ko nag-open cam. Basin sa next live na ako guys, mag-open cam guys. Dito mag-open cam ron guys, kaya gahubo ko guys, gahukas ko. Limuot kayo. Wala. Muna yung ipunin ka niya Diyos yun. Na makuhaan ta. Makuha mo na, ma-attract mo na. Mamagnet mo na. Kuya okay na. Na, bata bay. Bay, di siya hilap to sa bata lagi bay. Ano man na? Friends lagi sila. Ala, pataya. Patay na, pataya. 13K.
Oh, nice kid. Ayaw siya to. Ayaw, kulang di. Oh no. Patayan ko ni. Oh no. Walang mamatay man ata siya. Oo. Nidaga na! Ay, nagukta! Nidaga na! Lagot na siya! Lagot na siya! Yung kalagot ni David. Kaya na. As long as siya namatay. Sino? Sino? Nagina... Ang ginhawa na glaw. Ganina to gato karon pa ni ginhawa. Hi Yuri. Cebu ra kaya Cebu na ako sa Cebu ano, bonsai. Grabe kayong utong-utong na niya ba eh. Hi Zia. Guys, we trust in Tricia guys. Mutrust ni Tricia guys. Inana siya kagahi. Tricia is the clutcher. Oo. Nagkaapoy dyan kaniyang gibuhat pa. Bay, grabe na dyan kaniyang paningkamot bay. As in, grabe na dyan kaya. Sumuto. Si Kabili. Bullshit. Guys, we trust. Kuan guys, kanang WGG to Tricia. Pina-value na. Wait, ako nag-value ba? Ay. Dako nag-value, mga nasa 3,000 man ata na. Galab si Jason. Yes, Yuri. Ato siyang live ba? Live siya. Bye, I believe in Tricia. In Tricia, we believe. Na? Bye-bye, Trish. Sayang nga to eh. Sayang nga to ba eh? Wisit ka na bata. Ano sa next live ninyo, brother? Di ko sure ugma. Pero mag-live ako balik. Hey guys, mag-live na ako balik guys. Don't you worry. I will live again. Maya na lang. Kira dito ba eh? Yahak. Napo yung shotgun ba eh? Masa level ganyan level 7 kuan. Level 7 na siya. Nag-live si Tricia, wa siya nag-live. Ganay ko sa mga video niyo. Uy, thank you Yuri. Appreciate it. Tricia for the win. Tricia is the clutcher. Kanat na lang dyan yung kwaon. Kaso mabuak mo na ba eh? Makaya na niya. Oh my god, risky ka na ba? Pero if madala na niya ba? Patay na Huntsman. Risky ka na ba? Pero madala na niya. W in the chat. Oh my god, you can do it, Trish. Wa lang gibata ba? Wa lang gibata. Is very good. No, itingog. Wala lang. Nihawang chat. I'm not sure if gatingog na. Saya harang Endra na. Sayang Endra na gatingog. Sayang Endra na gatingog niya. Pwede. Kaya ni Bay. Kaya ni Bay. Kaya ni. Inayon lang ginato. Like, di na kita mag-troll. As in. Kaya. Ang bata may samok. Good. Samok yung bata, Bay. Samok, ilbita kayo siya, Bay. Kaya if di mo siya tag doon, ikaw mo sila bayo niya. Magano ino. Oh my god. Manago kita. Tricia. W Tricia. Ginoon, gabi ang paningkamot. By W to Tricia. W in the chat. W to Tricia, me.
Oh my God. W in the chat. Trish, kaya may HP, Trish. Gabiha ni mo Trish eh. Gabiha. Bay. Ay na magsabak eh. Ni-shotgun ah. Okay. Kaya akong tudlo ba ito? Ay, no, pa isa ka strap. Napa. Nasya. Shotgun. It's piyong makalat. Dakong loot sa unahan ba yun? Wait, extracted naman di ba? O wala pa? Wala naman dito. Hindi na Elisa. Namatay si Michelle. Nahilot din sa unahan ba eh? Ni bata. Dua ka buk bata. Tago ra mo is naay bata ta. Tago ra ano pakita. Oh my God. Suro ano ba yun eh? Nahilot dira. Ano? Bay, may dagang loot pa ba, bay? Ulo, headless. Wala lagi ulo. Ay, ulo na nagkani. Ulo na gani, headless pa yun. Ulo na gani na, headless pa yun. Headful, guro. Headful. Kuku. Ulo na. Nice pure. Mawanit mong spewer. Hala, patayan ako. Tish.
May lotus babaw. Saan puti ro? Oo, kuya mo na ako eh. May looter ba eh? May looter eh, may loot. Naulog magagang. Puguli siya. Bumong kumabot! No short! No short! Maglayot! Kulang pa, boss. Bugo! Kulang pang gold. Ay, ang money. Yawa, gini. Kabushit! Oh, namatay ka rin! Ay, gago, shotgun. Pakyaw ko to sabay, wadyo ko kasama. Di, ang kabaw ko nakakuha to. Si Joshua, nilayot si mong Ay, kilid. shot ka na! Ayaw, Nasyat ka! eh. Tanawa? Ay, nako. Si Rehead, ka ang usa ka sa... Yes, si Rehead na Oy, guys. tiguang daot! Tiguang daot! Ingna si Red unsay tawag sa basa na floor. Versace on the floor. Mo ko sa to ami. Sa karos mauman, 10 guys, 10. Nailot dra brother, nailot dra. My God. Muhangad ng shotgun. Muhangad na. Puto, aim ka na si mo. Muhangad din na siya diri. Muhangad na, utira muhangad. You can do it. Oh. Oo. Nailot sa babaw. Ta, na siya to bangon. But Mamatay na lagi 1 HP. Ah. mga fish. Lung. Yeah, birthday ba yan ako ron kay akong... Ha? Birthday ba yan ako ron kay akong name? Ano sa daw? May item tiyang hat. Wambak na sa dra. Ano ba di bata dito? Linag lang sa bata eh. Go Trish. Nice one ka Trish. Lagi pa din kamot ang mga walay life. Lang, tagak yung siro na ako. Ay guys, yung tagak. Si Joshua man dito eh. Hindi ba tayo? Ano magkakuhaan ni? Makuha na kayo ba siya? Seryoso eh. Puro na mga nang hinuhungay ba? Sakto na ng trash. May mga ulit na tabay. Okay na, mahal na nagtukoy. Gago, malampusin niya. Ang kwarta na to bakit 10k ra. Nawalan. Lose lang yun. May pa mag-site. Balik sugod. Nagpapalik sa good night. Kung malampusin na to. Ang kwarta na to ano mga 20k ra. 20k ra kwarta to ano. Hindi kayo minimum. Asa usa? Dahapit! Gago! Hapit siya mamatay! Hapit siya maparihan ako. Tagak! Ulaw kita. Dapat si bata boy. Parang pa dyan nila ang bata. Oh nice. Buhay na tarid. Halos man namatay. Ang buhay na. Buhay na ta. Buhay ka. Buta, managahan na ni. Boy, nagkakaroon sa kayo ni. Matay na nasad. Oh, 46 o 67. Arang-arangan na lang na. Pang HP. Buhay na lang, managahan.
Si Mars. Si Trisha napilin! Asa ng MVP? Napilin! Wala ni... Trish! Trish! You can do it! Na? Cheers! Good habit to cheers! Grabe clutch ni mo, Trish, oy. Oh, grabe, habay. May sakit na jud. Gray. Sakit na jud. W in the chat for Trisha. Sakit jud ako tudlo bay do nang kay. Grabe, gisugat pa dyan sa ulo. Magi, ang ulo, wala nilahos ng ubay. Wow, headless! Dito na dyan ko naka-fail ba yun. Dili na kita namaw kaning tao ng level. Isip ta na. I-save natin ng level. Balik kag level 1. Ge! Sakit na kita. Sige na tara. Kung makag-isa din sila. Nitrang ko. Nabag ko lagi ang tingog. May ulo na hidlis. Kasi yung tingog rin. Grabe bay. Trisha is kuan dyan bay. Trisha is the... Yi. Uy, mga matay ta ha? Ano, igo. Itong kwarta, igo na gitaon pang heal. Panghil. Panghil ra bay. Grabe. 18. Igo na gitaon pang heal ba yun. 4K, 4K. Sobra na kayo bay. Bumba bay. Pwede bumba. Ayawa na lang. Bumba bay, oh. Pwede lang. Uy, suicide dal. Happy birthday sa iyo. Kikit. Kasi ato kata ni guys. Trish! Ano bay? Uy bay. Hopit! Hit si. May gani na kuhit. Iway mo. Nakareact na kay gag. Ay, Kap. May disura ni na round bay. Oh my god. Kina to bay-bay. Naluya na okay na to eh. Lagi? Okay na to bay. Naluya na bit ako legit. Kanon. Okay na to. Nice G. Nice G na to bay. Free na Okay siya nga to, kuha. bay. Hindi. Free na. Hindi, nanipay Free. na rin po. Iway mo. Paano siya pick? Raid. Morto guys. GG sa ito guys. Capital G's food. Gani. Kayla. Bye guys. Si Michaela. May manabas. Okay na to bay. Naluya na ko bay. Delta Force. So kung padayonon tani, paday 1 game. 1 games. Atay mo higda na ko bay. Kaya pa ni mo paday? Well, Ta. 1 games. ikaw rin. Higda na ko bay. Namahigda na ka? Duka na ka? Yeah. Ano mahigda man ka? Ay na lang paday. Lagi. Paday. Sala ni Grehit. Pakya na guys. Pamantar rin. Oh, higda na ko bay. Iway mo. Salamat guys. Salamat. Okay na to eh. Grabe po daw itong session ba yun? May sakit jud kay akong kwan, may sakit jud kay akong kwan. Dili na kita pwede ka tripping ba pag level 7? Di na kita pwede. Sakit Level 6 pa lang gani. Control. Kaya sige na biya crouch. Masakit pa Mo gani, no? Maglibog lang ko unsaon man ipag-tab tan-aw sa map. Pwede man ata na matago lang crouch Trish. Pwede matagol oh. Tago lang sprint, pwede pod matagol oh, pwede. Isa ra ka control mo pisliton, yung crouch na ka. Nice. Naro man day.
Nangaluya na. Kaya na ba dahil? Kaya 1 game sa Delta Force bro. Kaya ka 20 minutes kapin ba? Gay. Gay. Give. Mag-Mr. Buntag ba? Gay. Ha? Mag-Mr. Buntag. Gay. Bye guys. Watching guys. Mo sa me. Lagi pareha tag server. Marty guys. Bye guys. Next live na po guys. Kung di ako ka-live ugma, most likely sana unsa di ugma Bernis na ugma. Ay Bernis ang ugma niya sa Sabado. Kung mag-live ko ugma guys, unsa man say i-live na ko. Di ba? Basta musulpot raw kalit guys, kabalaka guys. Thank you guys sa pagtambay sa stream guys. Mga nag-sign up coins ano, I love you. Next time na ba guys. Thank you guys. Bye. Horror na sad. Basin kani siguro kuan. Suicidal ako siguro ni kuan i-upload. Bye guys. Uy, just girl. Patapos na kami. Bye-bye. Bria. Zian, bye. Sige, Belle. May. Bye guys.